udto pa araw na, kainit araw no. Ano pinipigti? May sa ginawa ni kontra mabuan. Wala gino. Buwan mo, hindi matapos yung Oo, lagi. Pila edad mo tay? Karong Hulyo ba City mo, 50 City City Condition pa kayo kay mulibot pa mag. Libot pa man. Tagasam de ka? sa kwan, Saba. Masaba ra, daol ra day. Ato pa kapadong pa masaba ron. Ha? Padong pa ka to uli. Tuyok sa kuwari. Ato pa ka sa ubos pa gyud. Oh. Igan mo tayo no.